Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong udto guys. Kung first time yung nakita niya, may ligo kay traditional hilot para sa imo ni tanaw ket maayong udto. Maayong udto ma'am. Mayong udto. Oh, kumusta man? Oh, okay raman. Okay ra. Nawala ang sakit diri sa ano ng lubot lang ko. Tabalin man dig si babaw ibabaw. Nabalhin si Papa Bobo. Natingan ako magtagil ko. Sakit tabi di ko. Kani sa to asa ganito imong na stainless? Right side. Right side pila na kito ka bulan ni ang imong kwan? Tuig na eh. Tulo ba to no? Apat. Magpuntang katuig ka tong Mag 4 years. 2 years na. Oh, upat ka 4 to years na yun. upat ka tuig ni Stainless. na stainless ni ma'am. No kay tungod na unsa ba to na dakdak lang ka. Oh, na-slide lang ako. Oh, na-slide pag mag-slide Wala no. di nakakalakaw. Di nakalakaw. Magin di na lang nag-hospital. Oo. No man na stainless na Mm. no diri sa SPMC. Di. Di ako ka ng MCDC. MCD. SPMC. MCDC Mm. Digo City. Lagi. No, so na stainless na si ma'am. No. So first time man naglinog sa unang kusog kaayo, mao ginali ko dito. Labaw na ako. Makalakaw si ma'am gamit ani iyang kuan kani gitawagan kani. Apat. Makalakaw siya. Okay. Oh, curious na si ma'am nga ang ana no. Stainless na malamang sulod sa bukog. Mo man kasagaran madungog na ko mo ginawa pa na sulod sa bukog. Ayan o, naadi sa daya no, biro ko. Sige lang. So ano lang. No, pero pwede ba to kuan mo no maglakaw nga kung wala na alangan na job. Dili pwede konti Ano no, siya, wala maakbaran na wala siya. ko bunitahanan. Oo. Nabaw ko bata ko ta kayo. 72 na ta sunod po. Pila na edad sunod? Si Binti ko. 72. 70 ka na? Aba, pa. Bata. Bata ka na rin si Binti ko. Ang pinakatigulang na kontra kilo 102. Ka-cute ba? Uy, may ka ano ta ano. No, isang 101 lang ko. Ah, sugot na ko 100. Ha? Sugot ko 100. Kadawat naman taan ng sino. Makadawat ka pero dili nagkakabalo. Imo na mga apo, imo na mga pirma na ka diha. Magbang ka na siya si mo Pero pati. ako lang ta, ginaw na lay mahal no. Kung sa ihatag dawat lang ta. Doon ka kay ako gani wa man ko nagdahon makaabot og 77. Sige, sige na karon. Oo. Punta ng punta ninyo. Nagtubo mo 76. Isa naman lang to katuig 77 na. Sige so. Abi ka to bitag may. Asa kaya yung balay na mo ma'am? Santa Cruz. Santa Cruz. Pasig na kay shout out ma'am sa taga Santa Cruz. Sa sa akong anak. Trabaho. Me, dire ko nagpahilot me. Unay lang. Isa pa. Yan na nga. Katulong Tagan sa ko pinabak. shout out kung gusto na sa uban. Hadlang Hadlang man sila gani magpahilot ko ako ra may gusto. Ha? Taga digos mo ako Ako. na ganun. Ako ra man may gusto magpahilot. Nakakaya sila. Sila kabalo. Ako ra. Last Wala din. wala na kabalo ba? Karon driver raw. Yung ano? Kaya makasabaan ka anak karon. Dili oy. Wala man sila labot ko unsay ako. Hindi mo siya Wala man sa mag-asan ni. Ora po to katong natabangan kay nako sa kuan. Man ka lagi tuloy. Diyan po sa doktor ay pahilot ha. Mau bitaw Yan, ko yan na sa doktor nakaroon kay iyang ang iya pong anak di po musugot nga anak na lang pirmi. Basi pwede na basi nga review ba gamay dito anak ko. Oo. Tampal na herbal. Pwede mag-herbal, medisina, Mm. unsa ba. Mana lang good. Wala makabalo akong mga anak nga Tuloy ko na daan. Hmm. Kaloy ang report kay kung unsay dili ko dili mo alsa dili mo anak wala. Dabaw tong bayaw na ako sa Australia nga nag-ingon Ayaw pahilot. Ayaw pahilot ma ha. Hmm. Oo, ayaw pahilot. Ay karon mauli ay to karong sunod bulan. Hmm. O ano ni mo dire? Kung makalakaw na ba? Mm. Kalakaw na di masyak sila. Di daghan man ang kuan pero depende lang kung nagot. Aw gani ko. Wala may kuan. Ano lang ano na may mga sakit ini kita, produsan siya, kaya tama na, ano lang. O gani. Tanan mo kada kung hilot ko. Salig lang po nato sa ginutan. Mao.
Kaya sa una bitaw Wala wala pa matay. ko. Wala pa ko kang pilot. Diri kada ubo na ako masakit bigla akong diri ba. Karon. Magsakit karon dili no. Salamat sa Ginoo. No? Mm. Na mabawasan ginagmay. Maubo ka lang, masing ka lang. Oh, Sakit gid kayo nagapiit gid ko. hindi ay, Karon wala no. wala na. Mm. Kaya nga, nagbalhin ang po ang sakit. Kasi pagkadugayan, paaturo po na siya paubo. Pawala na, pawala na. Pero na nabawas ng mga. Nabawas Imo yun. ginapamati nga. Oo. Dakog bawas gid siya. Dakog bawas yun. Ako Dakog. tanawon ba kay kung So yan guys, nung nadungog na ninyo, sakitan. kung bawas ang lingon ni ma'am nga dati, tumapay sa mahilot, nasa mga, Saka kaning ano, tiin kuno kani. oh, Di ba ana atong tiin kapaktas. Mm. Mag-ana man na da siya. Karon dili na. Muplat na eh. Mag-straight na Ah, kay lang. nagkalakaw makakada buntag no sa ilang sala ba. Mo nakapansin ko ka nga Oo, sa. nakapansin ko po. Tanong ko, Mayo, God bless ko ayo. gaana naman. Okay, makabalo man jud kasi mga kuan. Unya, ipihit kong ana, dili naman magsakit. Oh, Diretso naman akong tiin nga ana. ay, salamat sa Ginoo. Aga akong tanawon ban kung musakay siya ang naong. Ano may ang naong? Bate. Bati man basta masuko man magyaw-yaw siya. Kalo, isa ka kung ana ipa. Naagi. Kung ana sa iya. Ano guys, na si Ma'am Dre, iyahang best friend. So, sukat-sukat. Anam ko nakita to dati, pero mo ni best friend niya nga, pila na sila katuig, muuban sa iya ha, Maugir. no? Dugay man may Mura sila best nagsuban. friend, murag igsuon, murag, Oo. ano sila, napod sila away gamay, na sila Ano mga man. lalis gamay. Pero sinaptanay lang, na lang, no? Katong sa una, nagka-diferensya, may dugay, pud may huwag magtingganay, pero nasuko ko yung mga anak. Kung kano sa daw, may nga tiguang. Dahil pamunalan, Sa unsa man hula, oy, kung kano sa amo na tiguang, lula mi yung mga anak sa ako. sige na kung tanaw siya mo, natanaw kung naunay na kong cellphone. Nga naman. Tanaw ko na mo ba? No, yung bag ko dito Kung naunay na. na ko sa mong cellphone, Oo, oo. Kana yun. Dito, Ayaw yung kanin TL ha. I-remind sa ako dat ang cellphone kay. basta magbaon na to Santa Cruz. Ha? Kwaon? Layo. Dili kay ang imong apo magpahilot man po diri. Kung gani, oh. Ako, Imong anak po. akong anak akong giingnan. Kung ako gani akong giingnan, magpa. Suryahon pa na ako niya. Munaw manawag ko sa imo unsay. So ayan guys, so magsugod ako kilot karon. So salamat sa Ginoo kay daghang na nabantayan si ma'am na Na, nga wala sa iyang nasi nga napansin, no? So ano lang hindi to bati. ang iyang mga ginapamati, nasi napansin. So, karon ikaduha na mong hilot karon, no? So shout out sa taga Santa Cruz, Davao del Sur, no? Na God bless pa sa inyo ha. Wala binagyod sa ko ang matabangan ko dapit sa may baker. Na naayon na gyud tawagan na mo. Okay na gyud daw. Kali mo. Bigyan na. Ano lang, nasayo mo ko sipod. Oh. Pero sila di pa mataulahi. Tingnan na At least naabot report mo. Mabot ko. Pili Ano, may kinakita ang bukunin mo no? Hindi Yan, ko kinakita. Sa Wala YouTube. yun. YouTube sa yung Oh, ganun. yung ugani siya So nga. ayun, so tabangan na to si ma'am nga mamayo. Siyempre, inubalan sa pagkampo. So Ginoo, ang tanan, ang Ginoo ra gyud nagdesisyon. Siya rin nag-decide Dako na. palbaya akong lakawon. Ha? Dagan pa kong lakawan. Asa mga mulakaw? Maglag-lag na. Basta Pauban na ba ako? Hindi ako nalitig gunit. Dili, ano lang yun. So, tabangan na ito mamay si ma'am. Siyempre, ano ba na sa pagkampo. So, Ginoo. O, sa karon lang po nakakita ng video. Please kadang subscribe. sa una. No, yeah. Ana. Please share this video. Tarang na muluhol rin sa ma'am ni kamot ha. Ni kamot ito. Mamayo mo ko sa kumay mo tatay natay. Pahit kayo natay ginapamati sa kawasan. No? O sa tanan, shout out sa mga viewers, sa kong follow sa Facebook page, sa kong TikTok, siyempre sa YouTube channel. God bless po. Sa mga nag-comment, Lain man og balay. thank you so much. Siyempre, sa lahat po ng mga OFW, kung saan man kayo nagtrabaho ngayon, para sa inyo. Sila ra Yan. di man nami. So, God bless po. Makatabo. Risunag di ba kaila ka nang apelyido risunag? Oh, kadungo ko na. Sa kalman ang plido ha. O sa padada. Niya. Nga naman lang. Ang iyang banan ako anda to sa motor katong iyang classmate niya. Isuryahan chichi. Interesado pod mo nang nagpakuan ko sa akong cellphone kanan di mo. Di palagi ko kay balo mo gamit ang akong cellphone. Di dali Sa naman mo na. cellphone touchscreen. Touchscreen na. Oo. Ay, Asin so na.
Oo. Ang ako kay kuan man. Ah, dili. Naanad ko. Dili na ko ng touchscreen, nakakuha ko ng keypad. Kipad lang. Naadit kay Kaya kipad. pagtawag. Oo. Nasa mo, reklamo kung customer, di daw ko makontak. Ah, Ngayon, naka-open man. So, na diferensya. ang kana na. Cellphone. Marami naman ang sipon, 300. May budget mamoy, ako na lang ipalit og bulan. Bakit po na 300 mo ng kilo? Mahal ang kilos Mahal bulan. bitong kilos Oo, bulan. ng kilo. Anong Hindi bulan? ka- Gahapon niya ito, kawagi, salmonitis. Kuwan man. Malingke? Katambak. Nahurot yun ako ito. Salmonitis na akong gusto. Ay sa bulan. O sa bulat, salmonitis na akong gusto. Nang may gani ka pa. Nahurot yun ako tuyo. Wa siguro nihit siguro. Naamay salmonitis, morte magagmaya, mura pagulinaw. Kuan kanang unsa ako goodbye head man ako ah. Iba na siyang pag-goodbye sa bulan. Salmonitis. Katambak man o sa batok ka Nga, natin na maligya ka tong mahalon. Di po kay guwapay man. Pati. Iya kay Katambak, lapu-lapu. lapu-lapu iya. Pandawan. Pero gamay mo. Nang sila suki. Subaga. Ah, sige. Iya, jinsan lagi. Mahal na Ah, katambak. Mo gani. Okay na ka na? Okay na. Sulti lang na sakit ha. Okay na. Ako kay naungay akong tanaw niya. Andun ka na? Sakit ang likod. Kabuhi mo na. Kadabaw. Ang kabi na. Kabaw City. Sige, tayo pangan ma'am. Ni anda rin siya din. Ah, Elma. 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 Ano lang? May kinakatuon. Ah, niya YouTube pod. Mo lagi. Kana mo din taga mate. Kita ano mo na sa Facebook. Ang panari kong ilma. Ari din sila kay Wagingan lang yan. Mm. Stroke mo tayo kasawa. Niya. Kumusta niya? Dugay na. Wala nagpapawinig stroke. Tulog. Mhm. Ano man sa nagpapawinig dito wala ibabagawa po niya. Sa lang kasimana. Mhm. Uli na sila kapiyang na sa bado. Balik, plete-plete. Bukas. Bunay kwarta. Libo ka pin ang mati siguro. Doon sa din. Bata. Na-stroke. Muslim ka rin sila. Muslim. Stroke yan asawa. Mato no? Hindi makatika. Baboy ano na ito. Mauna. Muna yung pangutangan niya. Hindi No? matika ang baboy. Dili day ang baboy. Dili maka-stroke. baboy. Dili day ang baboy ang rason. Ang kwarta di ay mo'y maka-stroke. Ang kwarta tapos yung wala kang makaon ba? Kaunon, wala kang makaon. Ma-stroke, ma-high blood, baboy pa sa nila. Baboy sa ninglan. Alam mo, sa litso? Dagang mag-stroke sa Muslim. Ha? Dagang stroke sa Muslim. Di ay. Di sa Katoliko po ka, di ka pa kanon, di may stroke. Oo. Iya sa ila. Ano sa ikaw baboy nga stroke man. Yung anak ko mahilag sa baboy. Ay, puro mo na Maka-stroke na siya kung mukha ang baboy. Ipaluto sa... Naina po mukhaon po kadang. Sukol pa mo na. Mahilang. Mhm. Lutuwa sa siguro. Buwan. Tuon pod. Ano, ang depende rin sa... Ano to? Hindi din niya mo na. Ang number one dyan nga, di yun ako ipahimo ka na dyan magbasag uto hapon hindi. Ako nagtuon ako ba nga buntag ko maligo. Usa magkuan. Laba. Karon ra. Sugad tong pag imo niya. Oo. Umahimo lagi undang ta. Pwede man gud siya malikayan kana mangitag pamaagi ba nga. Pwede man Uli, di ay ay. gani o. Pwede man di Ang ay. dili man gud kalihay kani magung dagang kay grason. Di ka gana ba nimo grason? Ako Man di di ka apply padako. na na karon no. Imo Apply na nako karon. nya maligo ta buntag lang. Oh. Nya maabot og alas 12 kadlaw di pa ta katulog ugma di ta pwede maligo. Mo ba? Kay bilar man ta. Bilar naman na. 12.
Ikatulog na alas 12, di man. Dili po din ko makakuan ka ng matulog magud ko alas 6 Hmm. sa hapon aw sa gabi eh. Kay kami raman duha dito Ako, kana usahay. nagpuyo kag bukid. Dili ko matulog, basta dili ko maligo pagkaugma kanong alas 12 yan. Oh, Mana usahay, matulog jud ko 11:59 ana. Oo, mga alas 12. bugod. Hapit na jud alas 12, dali-dali gigda. Sa oras na natulog, 11:58. Wala pa. Wala pa. Bubangon ka na alas 8. Sayo kayo eh. Ha? Sayo kayo. Quarter to. Alas 2, mamata jud ko. Ano naman? Hindi na ako mamata jud ko. Mumatagid ka. Nakaana man po ko sa una kaya nasun lagi kay tiguang na. Wa man pa na Mamata ko, say di jud ka mata kay kanabang kapoy. kapoy oh. Pag daghang kay ko customer, straight jud na. Street and tulog. Kapoy kayo eh. Kapoy. Kapoy kay kulangos. So kay alangan kay kana imong pusog na agud tanan. Ya, naragod sa kong kamot ang tanan Oo. kusog. Sa to pahungitan ka ni Mrs. og tingkaon. Dili. Wala, paruhon. Ingon baya ka ha? Pahungit. Wala eh, ngitan ra ko na kanang birthday lang. Mamasad ko ba? Hmm. Ano mo, mamasad ang anak ko. Oh, mayo. Pero wala ko masad. Ano man? Hindi man niya ako masadan. Naman say nagamasad sa lain ang iyang anak. Kung nag-away bitaw sila kaisa atol nga na ako. Oh. Siya nga sige sa iwang pa-therapy. Kay dili ka ginabayaran, di ka mag-therapy sa ako, away sila oy. Ay. Sa dili mo na rason mama. Na yung anak. Nagahilot man yung anak, therapy kung pinsay ko ang. Ang tagilisip mo magpahilot sa naibayan. Oo. Di ba nahilot yung anak? Muna sige sa Kanang pangitag. taga-mate, wala sila kabalo sa YouTube, Facebook, na ay na, yun sila ha. Ah, Taga dito. taga dito na kanin na delpon. Wala pa, ang kuha istorya, na ay, Nay mga ayaw mga ilot. istorya na ay maay sa Digos. Oo. Niya, nakalakaw daw, anak. Nangusunod Masarap, sila yung nun. kalakaw. Wala, tag-inglanan sila, Di kalakaw ng ano, na istro. kalakaw. Pero ang kuhan daw, nga na ay maayo, anak, Digos. Oo. Talaga, pero gunita. Kursunada ka. Oo. Ako sunada siya. Ito na, Kaya oh. bayaw ko di ka, ano, di ka istorya. Nakalakaw siya pero murag muho. Unsa man na? Dili po, yun, gunitan lang. Dili man muho. Dili Dili man, man to. dili. Ilan siya sa kalakaw. Ako nang, Makalakaw man siya. pinalan, makalakaw siya. O ang istorya lang. Di man, okay naman. Okay, mag-istorya. Okay ra. Ang iyang bayaw magmuho. Di ka, oo. Mm. Di Ana. maintindihan. Ay, uban na na, Wala hapakon. naghilot. Uban na, hapakon mo 1,000. Oh, sobra pa naman ta. Saan kayang anak? Di ba? Dato, eh. Oo. Ang Ang dato, kwartahan. kapan lang. Kwartahan lang. Ang anak. Ampo lang buta kung saan. Dali. Dato, mahimo, anak. Piisi mo nga to sa Santa Cruz. Taga Santa Cruz man to. Nga nana nagpuyo ron sa batasan. Nakikita na sila sa kuha. Wala pa nga na mo na istoryahan. Pakita sa Facebook. Ano. Oo. Ina, tanawar ko sa Facebook. Sa una Eric may Hilot, ang tradisyonal. Sa una may nag-ano man sa ilaha, may gasto pa niya, ano, Hmm. may hiro, taga-digos man daw to. Magmotor. Siguro. Kung magmotor nga taga-digos, masabay duha tulo, matanaw na. Ano na. Kato nagpagupit siya. Giinan kita siya atong maggupit nga naa daw sa Goto. No, Tanaw. goto na. Lagoto, El. Goto. Wala, wala. No, good. Sige, paminawa. Sige, magutabi. Pero Enjoy utot, lang magutabi, no? ug utot Enjoy badunggan. lang. Ug utot badunggan. Ang lagoto dili. Eh, wala na ako nagtututo. Di ayong pagod sa itong pag-ato na ko. Ay, ang akong utot baka nang kuan yun dahil unsa na. Dala tayo. Wala. Sige na po, tututot. Tanggal po. Bawas ang panunggo. Oh, katong paghilot, pero meron Paghilot, na. paghilot diri. Ako Nga ginoon. pila may nabayad ato, sige magpangutot.
Plus 100 ba yan? Plus, kada utot? Taga-utot. Adik lang di ko magsaba, no? Di manimaho mang durian. Ah, wala na may baro. Wala mo daw baho yung utot. Uy, nangutot juga mga naman. Nanimaho man laging salmonitis. Mailhan yun, no? Ay, Niyat yun ay salmonitis, no? eh, usay guwapa daghan. Karon na minos. Oo. Basi ko niya, nang nato. Dito niya pa. Nay daghan kuan. Sa diin, sa? Ang sa palaki? Hapon sa sunod. Tara day pang cross na. Ano, sangit ito ito. Paguyo kayo, no? Magnet? Yung sa pagsangit, no? Yung cross na talibok, magutin niya ang kuan, pintas na putol. Ah, Ulitin niya di pa. Yang abay, libot. oh. Ligot yang abay. Naputol na ko ng pintas. Sabi ka nang maibot siya ba? Ulangkat siya. Sangit ito siya, bawa dito yung Hmm? Kasi gusto mo ko. Niya malangkat din na siya. Niya katong ko ni sumpay ito nga. Pwede mo sumpay mo. Ipon rin ba? Ay, face mask manimang. Face mask yan eh. Hmm? Akong ikuan ba tira akong panagang face mask. Ah, Balo ka dagang kitag mga kontra. silingan? Mga kuan. Di makita. Masuko pa man ang balay. Mugina na, day po. Kung ayuhon ako, masuko sila ayuhon ako. May nana man na. Hmm? Mao ba to ni ma'am? Ilang gidaot. Mao ba to ni ma'am? Wala. Too. Tuo. Too no? Ano ako day mga inaan? Dagang ko kitabangan dire makita mo sa Facebook o sa YouTube. Sige, ako ipakuan. Kanang gipang barang. Barang. Iya ba? Kautan baron. Ogan. Sa motora na. Ogan. Hindi man tanan motor na. Ako usa Hindi ko. man to, di na lang na to supakon kay Gani. maglalis Dili man. man daw maayo po, di ka mo to. Ayun na lang po. Bitaw nga walay finding sa ospital. At ingala ka. Kung ano. Oo, may finding. Nga naman ay sakit. Daot man. Ako mo to ko ng daot. Barang-barang maauso man. Ay mga nasudla na saniban, duwende, Oh. engkanto, Kanang engkanto. pwede ko ana. Pwede ka? Amo tao sa na ka itong mga dito ba sa amo sa pail? Pwede ko ang tulis. Nga naman. Nay, bisaniban dito ba? Nga. Ang pata estudyante nga naligo dito. Uy, engkanto na, basa sa pa. Oh, Engkanto, ang tulo. basa sa pa. Pwede din sa imo. Amot ulaon sa katuno. Ay, lagi sa bibal. Lugar ra? Ato lang si Manaha, isa na aging si Ang Mana. pangutan ah. Mangutan Naayon na ba? Mga estudyante. Sa taga, Santa Cruz, kay sa pa man. Mangutan ako, istoryahan ng po ko, mangutan ako sa akong pagkumangkon. Diwata na. Kay nakalang sa paamang yun na agyod. Kay di man mo magkabanan sa una no. Nya. Ato tabangan ako dre, nasundan, isulod ang kanto. Oh. Nagsugod ko gilot, alaw na, nahuman ko sa gilot, 5:30. Okay. Di man siya magawas. Dili mo gawas? Gawas, pito ka buhok sila. Kay. Nakan ka sila ni sulod. Itudlo na niyang bitin. Tungod lang Ito na ato. yung bitin, diwata dito. Storyahan na may sakon, nganon man kang, nganon ni, sa, nasuko ko kay, nganon man, nasuko maganin lawas, kaya mo kong gitodlo, kung gitodlo na ka, nasuko na ka, Kanang inaana di ay mo. Dili ko mo. o ni kuya po sa uban, labi na makakitag bitin, bunalan, patyon, Akong anak dili si Ding dili yung patay bitin eh. Kay year of the snake mo na siya. Dili niya patyon. Yan ang palakawon. Yan ako kuya ba, naada to no, Ah, balusog kwaon juga, labi na sa among gipuy-an kay daghan na ama na din ha gyud. Kuan man mid sa ilaw sa kamanggahan, mangga daghan. Unya, kuan mi. Dili kanang kilid-kilid mi sa memorial o sa public cemetery. samo, Kanang memorial din ha. Kilid ra. Pader lang ang nakakuan.
mo nang muto ko pero kalo isa Diyos na. Kani lagi oh. Akong mata. Daga may nag-iyong nabuyagan ko. Unya wa namang yun makuan. Aning anak ko kang manos. Nagutog mo. Oh, patugtong ako kay wa man nakuan sa buyag. Pero hantod karong uwa pa man o ni kana akong pikas nga eyeball ning kuan pa man. Nakita ka na. Mudubli pa. Nakita ka na mataha. Oo. Normal lang. Dili na to say mudubli man kay ang Madoble eyeball ang ang pananaw nako usahay. Kay kayo magudong ang eyeball nga isa ning anak na disdapin. masaka ni mo ma'am. Dili kan. Wala jud ka ng anak. Ang gamay lang. Anak, Alam ko. gidaw. Dili kin masaka. Gidaw, Dili sa ho. gidaw. Try lang yun, sige. Dili kin masaka dong. Wala yun, check one. Dili kin. Nangusok na ka. Oo. Sige daw, sige lang, usap ba daw? Sige. Dili. Pikas man ang musaka. Oh, Dili kin masaka. sige daw, usap daw. Ha? Dili kin masaka dili. Walay sakit. Sakit. Asang? Dili. Diri ang sakit kung ukso ni mo. Okay lang sakit ha. May ko na rin nagumag. Naglago ka niya. Wa day dagko nahurot. Masa ka ma'am? Kaya ko maka to. Kadara oh. Sabay. Ha? Wato naman rin sabay. Ipe. Iyo, sa. Ganin lula, biyaan na ako siya kay nagasupog ko sa center. Chintel. Patay. Wa lang ta kong cellphone ba kay ako wa ano nga ang sabot mo una nga nung nawa na may sakyanan. Ganit ay naining kuan kong taga
Yung mapahulaton lang daw ka, kay nagpa-inject pa. Health center. Yung center siya. Dito naman ang sakit. Malingkod. Sakit. Dire. Kanya. Ay, lingkod. Hindi na nakita. Oh. Nakita mo ba? Sakit magamulingkod. Di, buling ko. Tama Ay, din. sakit mo din. Tama na sa daig bitaw, El. Nakatawa lang tanig eh. Bitaw yan, o. Ay, Matiguang tanig dali. mao. Pero bitaw eh, wala kayo na yung edad ba? No? Hasta na. Ako. Salamat na ganit ko nga. Sabot pa ko kayo. Man ko maglahong makaabot ko sa 27. Ano man? O di, kay ka nang trabaho sa mga post. Ba't ano ba? Pero wala, makamuagi ka na murag na walang lawas dyan, wala. Naagi po na sa nadakdak po na siya. Katulog ko na dakdak. Uman, pero ka nang niagi dyan kag naglisod dyan pa, wala. Lisod Ano ko. otra? Para na lisod lakaw, niagi pagkakalubog, unsa ba? Awa, kay katong wala. Kay ka nang pag-ingon sa doktor nga, isa ko ka buwan nga di mag lihok-lihok. Ah, Katong nadakdak ko kay abot kay siya agit ko ito, patay na ko ni Ani. Kay ang kuryente. Gikan sa akong lubot padung sa taas. ah, Yung man ang doktor nga, di gyud ka mag lihok-lihok. Stipot lang, yun, higda lang. dala. O, sa kabuan. Gituman lang po na ako. Nampoy anak ditong laki nga nasa kuan di. Iyay kay no. Iyay kay sila bita. Ay, kakapoy po ba ya? Uy, eh. Di mo ko niya ka nang naanad man atong lawas nga maglihok gyud ko. Ang karang nagani karon di na konsumisyon. Oo. Sa mga burak na ko sa una. So, yan ang Kaya ayan ikagulan na ilang bulak ka. Puhon-puhon, kung kaloyan maayo ah. Alive na po ng iyang mga bulak. Wala ni Pao na dahil siya anak ay. Nakikita. Sa tagaan ako itong kuan, kung anak mo, ano ko sila. Kaya yung anak ko, isa kasako pang antibiotic imong ipainom sa imong anak. Huway kaundang-undang anang ubo. Kagado nagpanuhot, Wala nagyaw-yaw. pa rin maayo ko po. Wa, kasi ginang ubhon ka. Ilan edad? 9 years old. Hmm. Ngayon ako nga, delikado di ng ubo, di maayo kay. Ako gihan mo ko maminaw sa radyo, doktor ba? Di mo na po kong doktor, no? Hmm. Iyo man si Doktor Mata ka ng ubo daw nga mapasagdan good for 2 weeks sa bida ng ubo. Hmm. Adto biya nag-meningitis yung bakulang. Hmm. Silang, ba't hila eh? Sila tambal. Sige tambal, di na lagi na ako. Kada ni mo anhi. Sa labaw na siya. Kada ni mo anhi kay Bernes, mo ana na siya sa hapon. Siya man tayo nag-chat sa Imael. Nag-visit si Bubbles niya. Pag abot na ako dito, naano man sila.
Nga, kuan. Bisan pag isa ka sako ng imong antibiotic, Base may pika. mao gani, na gani. Pag ang ubo, dili madalag tambal. Kung Kasi naigisa. na diferensya. O, mao gani akong giingon. But, nga kay di mo ko na siya musugot o ako'y mudala diri nga magsakay mi. Yan. O di siya akong inan. Dadon mo dito asa ikaw pod. Unya akong giingnan nga dili na ba mo mabuhi og walay electric fan? Bawal gid mag electric fan. Pwede man, ang yaanan. Pwede ana ron kay. Dili ka sintro, prane. Pero katong ako nako nga akong giingon sa imuha lalaki. Akong giingon sa imuha. Kami gyud to ang muanhi. Ako pa man ako naadtuan. Ha. Oo. Kay yang sipon lapot kaayo na siya bak na apoy ubo nga kuan kay na apoy. Kato lagi akong giingon nga kuan. Pwede man kung ano kung di mo na. Kadaroon. Motor na mo. Pwede jeep. Mag-jet na lang may. Buga ni atuon ako Baba di sa fountain o. Dato di jeep. O try mo to. Pwede pa dong service, ano ba? ayun, di man kaya sa bulsa. Ito, ako bitaw silang ina akong anak nga magpahog service mo. Kay abot mo nga di sa bikir. 1-2. Kunya, additional 5-5 na. Ako mangyay Kung kuan. bugat, so di, ano na lang din. Oo. Kaya mo ko magugugsulina. Gasolina. Gasolina, yung time na to dito, pwede sayang po nga. O gani, oo. Gasolina yun. Ora man na din. Kasi na po, ano na lang. Oo. Kay kito lagi pong iyang amigo lagi, kanang as kapitol. Mo iyang pong ikuan kay naunsa ba tong Layo na ganin na siya. Mupana na sa matitigat. oh, Duol-duol, 1-2 ko na, duol ra kayo. doon na kayo. Kaya biyahe pa mangod siya. Biyahe pa, oh. Mo gani akong ingon. Barakatan, ganyan, kawalo na kusaka niya. Ay, di ay, Tulo na yung napalakaw na ba niya? sa barakatan. Layo bit ng barakatan. Huwag mo kung anak ng Bukog, barakatan. Dito yung sa prof, Pasaka, ano? no? Tuloy tayo, mabukid na. Nakauban ka, sis? Pero hindi mo na mula kang gwapo. Madunggan na lang ako ng barakatan, pero layo lagi daw na. Layo na. Lamang lang kayo, nindot na, simintado na. Karon. Tado na Di para sa una, bate sa una. Karon, okay na. Hindi na payo harap ko kay dako na kapag bayaw na pumapian. Na-stroke. Wala na sila, May sakyan na napitaw sila la. Oh. Dugay pa mamabalik yan anak na. iliyok na ganun mong wala man. Akin na mo to, anak. Muna mo liyok na. Oo. Di pa di. Sige, sige, sige. Ito, Diyos, liyok. Tama na, tama na. Dugay pa man kami mo yung balik kaway. Yun siya saway. Tapos kung balik kita. Hindi na liyok na ganun. Sige, tama. Tapos ka. Sa kitil. Inig-nihok. Okay. Ay party bila man ka January po. Makasayaw ka na ba? Magkiyara kasi. Masyak tong imong si tong ka sa Australia nga ayong pahilot. Mama sa isilid mo na kung ayaw pa yung sila. Oh. Bayaw lang po. Tiklik. Ito unta kong bana. Kadunga. Ay, sige ka naman. Sa ako si Dinting man ang Maganay ko natabangan ka na, lubog ng ganun. Lubog yun. Dahil mo do ka tao, pa-admit, pa-check up. Crystal di kayo. Lamang pa si ma'am, kay nakalakaw. Makalakaw. At okay na yung mansyon. Lubog ba, lubog? Hinaot unta. Kay aron ako Kung lagi pwede kani nilang pa ano yan nga, niya. mamaayo yun sila. Mm. Ay! Kalay sa Diyos karon na masahero na pili ko. Nabi ato na naibog na sa ilma. Hindi lang il, ampo lang. Badi lang yung Ang ampo. po lang, Ginoo, dili. Ay lang isalig sa doktor, ayaw isalig sa manghihilot. Oo, gani, oo. Sus, kung pagkas
kuan na unta niyo mo na nakatudlo no na nakanik diri no ana wa pa kas gawas ana mga tuiga pwede sa go na nakadiri 2019, ano ko dire? unsa gani 2019 po ko din na Naabot ko dire, gikan ko sa Riyadh. oh Dito mo o nagahilog. gani oh June 16 na ako dire. Unsang bulan na to yung mukha nego. ano October Ano na ko? na ana oh Wala. October 16 wala pa ka nag-ana-ana o Wala pa inon ko Facebook. Facebook Bagura po ko nag-abot ato. Asa gikan na to? September ko nag-abot niya. Belgium, Belgium. Europe. Lami ba yung chocolate sa Belgium? Basag din ako, Puhon. balik ko kon. balik puhon kay bisag maayo na Sa siya abroad ihatod bitaw, diri. agi lang pa ngayon karon mong gikan ka bro, bisang asa ko bitulis. January. Uy, kaya ko chocolate, yan ang pinakabaratong chocolate. Oo. Oo, bitaw. Pinakabarato. man Basta ang chocolate. ano, Ay lami kay pinakabarato na. Pinakabarato. Oo, May na, magay mahal. pag yun. Pero na may barato nga pag-abot din, uy, pati lami ako. Puhon, basta maayo na siya puhon. Bisag Ampo lang tas wala mo ani ang Japon. Ako gi mo kuan sa iya ha. Oh, ang chocolate. Parang January po. Katong kuhan, taga Japan. Bahilot sa dragon. Ano yung taga Japan? Dinadaan ko kung 8 ka box. Oh, Oo. Wala naman ang Japan yun. Eh, ana man siya nga. Kung siya daw tsokolita kung ipadala. oh. Di ko kung ayaw na lang siya. Pero kung gusto nyo ka mahatag ng chocolate, kanang chocolate niya di mabasa. Ah, Wag yun doon mabasa. Hindi Japan mo din. Hindi mo takabasa no. Dinadaan ko niya. Napay nasagol nga chocolate na nada ito alcohol. oh. Ito makalipong ng chocolate na. Oo. Ya, nagsige pag anhi diri, wa na. Na puyo mo to dre ka. Mga isa kinsinas. Diri sa inyo? Oh. Taga diin man to. Tagong. Filipino descendant mo sa. Oh. Kada gabi maligo. Pagkapot 58, 59, hinahinay nagkuhan mo. Nadyo siya kusog. Ah, Wheelchair. Wala. Wala siya kusog. Uli, Kahit- maligo man kada uli. Hindi kayo trabaho. inagid sila lunglung. Napila pa edad, 59. Tinay. Pero kada uli, ligo. Oh, pero katong pag hawa niya di sa imo na makatindog. Ah, lakaw na. Lakaw na. Oh. Ay, kabis na. Ha? Dili maligo oh. Eh, wala ta masahid. Ug kano sa maningil. Ang pas mo sa kusog, ha? Mao gyud. Si Dindin oh, abusador. Pag maningil na, wala na. Gihayang ta, ma'am. Sige. Maligo og hapon. Yan, sa Ako di katuyo. ay daw. Nya gikan na nagkuan niya, alang-alang daw kay gikan naghagbas. Hago, ta. Gani. Ikaw na. Sa muto, na, nga mga hago ta. Oh, Hindi ka na pwede. sa ulo.